Hello, maayong hapon. Magluto kog pansit kanton. Muna imong abuhan. Ay, kasakit sa ulo. Muna ang mga ingredients. Akong mother ng laba. Nang labas si mother, guys, kaya daghan kay siya gilabunon. Okay, kasakit sa kong buhok eh. Mga tag-tinidor. Kaya itong abot ng kuan. Sa! Shhh! Hala! Ikuan niya ang kuan. Grabe ning manukan ni. Abrihan og nabukal na. Hapit na. Agay. Itong ilunod. Kang umita. Ayun na ba? Ito ano. Paabot tagpila ka minuto. Isang tapiban. Karon magisa ko repolyo kay akong isagol sa kuan sa akong pansit kanton. Wala. Wakay bitsin man no? Ano ada magic sarap. Salamat kay magic sarap. Magic sarap lang ko ibutangan. Ito ng pangpan guys. Sagol ang mga ingredients.
Sali lagi. Enggak, guys. Wala disuruh sali. Ada kung sali. Tingnan ko din, mag-video dito. Mag-video na. Muna kahit. Masaya sali wala. Pulis na pulis. Oh, salah. Naruh sedikit mana ini. Naruh dah. Jalan lagi. Hah? Mana sih? Mana jalan lagi? Ada di mana tu? Dia dia nak mana? Tu jangan ke? So, mau na dai ni guys. Mau na ni akong pansit kanton. Isip kayo kay ulay mag-video. Titiruan. Hmm.